Deuteronomy chapter number 31. And verse number 16. And the Lord said unto Moses, Behold, thou shalt sleep with thy fathers, and this people, meaning ang mga tao sa Israel, and this people will rise up and go a-whoring after the gods of the strangers of the land whither they go to be among them, and will forsake me. Ang Diyos na ni Moses, ang mga tao nga pangulo nimo, kung mamatay na ka, sila mo sa likway ni nako. Sila mo biyat sa akong kabubuton ug mo mahisalaag diha sa kadautan sa ilang mga silingan nga nasod. And will forsake me and break my covenant which I have made with them. Basaya, ang ginumingon nga ni Moses, tanawa, ikaw matulog uban sa imong mga amahan. Ang kanang pulong matulog nagpaspot mamatay. Ikaw matulog uban sa imong mga amahan ug kini nga katawhan mo tindog ug moadto sa pagkaulagan sunod sa laing mga Dios sa mga langyaw sa yuta. Diin nga to sila moadto aron makig-uban kanila ug mo sa likway kanako. Og mo supak sa akong pakigsabot nga akong gihimo uban kanila. Now turn with me to Deuteronomy 32, magbasa ta sa verse 48 nga to sa verse 52. Deuteronomy 32 verse 48. English una basay kaduha. And the Lord spake unto Moses that selfsame day, saying, Get thee up into this mountain Abarim, unto Mount Nebo, which is in the land of Moab, that is over against Jericho, and behold the land of Canaan, which I have given unto the children of Israel for a possession, and die in the mount whither thou goest up, and be gathered unto thy people, as Aaron thy brother died in Mount Hor, and was gathered unto his people, because ye trespassed against me. Ye, that's kamu ni Aaron, because ye trespassed against me among the children of Israel at the waters of Meribah Kadesh in the wilderness of Zin, because ye sanctified me not in the midst of the children of Israel. Yet thou shalt see the land before thee, but thou shalt not go thither unto the land which I give the children of Israel. Basaya, ug ang Ginoo misulti nga ni Moses sa mga adlaw nga nagaingon, mutungas ka ngatos nini nga bukid Abarim, ngato sa bukid Nebo, nga anaa sa yuta sa Moab, nga atbang sa Jericho, ug tanawa ang yuta sa Canaan, nga ako maghatag ngato sa mga anak sa Israel, ingon nga usa ka panalundon ug mamatay diha sa bukid diin ngato ikaw mutungas ug motapok ngadto sa imong katawhan. Ingon ni Aaron nga imong igsoon nga namatay sa bukid Hor ug gitapok ngadto sa iyang katawhan. Tungod kay kamo nakalapas batok kanako diha sa mga anak sa Israel sa katubigan sa Meribah Kadesh diha sa kamingawan sa Zin, tungod kay kamo wala mibalaan kanako diha sa taliwala sa mga anak sa Israel. Hinoon ikaw makakita sa yuta at ubangan kanimo, apan ikaw dili mo adto didto ngadto sa yuta nga ako maghatag sa mga anak sa Israel. So my message this morning is this: your story isn't over yet. Wala pa natapos ang imong sugilanon. Your story isn't over yet. Magampo na ta. Thank you mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for your goodness to us. Thank you for the message. Now, God, would you please help me as I deliver it. God, please, Lord, give me a proper balance of burden and love for your people who you've entrusted to me today. Paliw, ginutabangi ko, ako sa imong balang espiritu, aron ako makatabang sa imong katawhan diri sa among church. Lord, please fill me with your Spirit. Help me, God,
Use me right now. I cannot preach on my own. You know that. Please, God, help me. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Lihog. Ang kadaghanan sa mga tao nga motuo sa Biblia, halos silang tanan mag-uyon nga si Moses usa sa pinaka-nindot, pinaka-bantugan nga mga pangulo sa tibuok Biblia. Naidaghang nga magtawag niya ang pinaka-nindo nga pangulo gawas ni Jesus Kristo, syempre. Pero kung ako, I'll take that, lad. I am thirsty this morning. Salamat. Pero kung ako, sa dihang ako nga, I can't talk, I'm sorry. When I study the life of Moses, kung ako magtuon sa kinabuhi ni Moses, maluoy ko niya. Kay, sa akong nakitaan, dali kaayo malipayo ng iyang kinabuhi. Kung ako mulantaw sa kinabuhi ni Moses, I see deep frustration and bitter disappointments. Kana manggod akong makitaan. O, syempre, gigamit yun siya sa Ginoo. Pero sa akong nakitaan, lalong kayo, can I use the word lalong ang mga kasamok, mga kagubot, o pait yun ang mga disappointment. Pila katuig si Moses nag-antos sa maot nga batasan sa children of Israel dito sa Kamingawan. Kadalo, garbo, sige nga magreklamo kabahin sa tanan. Kung walay pagkaon, maghilak. Dali kung makasabot niya ng mga lalaki, mga men yun, nagtingdog diha sa front door sa ilang balay, sa ilang tent, ug maghilak, kinsay mo hatag na mo sa tinapay, kinsay mo hatag na mo sa karne. I don't understand that. If you don't believe that Moses' life was frustrating, basa ha ang chapter sa Numbers, maybe 10, 11, 12, through the teens. Basa nga to sa 19, 20. Almost every chapter na bagong problema. Lain ang klase, lain tao, pero bagong problema, bagong kasamog, bagong kabuang sa mga tao nga giyahan ni Moses. Diya sa Numbers 13 and 14, makita na to ang story sa dihang si Moses pangulo sa katawahan sa Israel, taman sa border, sa utlanan gyud sa Canaan. God promised, ako mahatag ninyo sa Canaan. Si Moses nagdalat nila ngato sa utlanan. Sa niyo utlanan, the borderline na ay the edge between the two countries. Ug sa diya niabot na sila, nagdumili sila mo sulod. And one of the most amazing things in the story to me is, sila nag-decision, dili mi mo sulod. Ang Diyos na yun, sige, ako mo pabalik ninyong tanan nga to sa Kamingawan, balik sa deserto, 40 years gayon, hangtod ang tanan lalaki nga 40 pataas mamatay yun. Ang tanan mga sundalo nga nagdumili nga mo sulod, silang tanan mamatay diya sa Kamingawan, dayon ang inyong mga anak ang mo sulod. Sa dihang Diyos, nagsentensya nila nga mubalik o libot-libot diha sa Kamingawan. One of the most amazing things in the story to me is Moses went with them. I mean, you say, well, God wanted him to. He didn't have to. Kung ako na sa iyang kahimtang, mura ko, sige, pwede ka mag-send nila, kinsang pangulo nila, di ko mo kuyo. Let's just, come on! Dili ba ka na ang atong tinong nga batasan? Sila ang nakasala, dili si Moses. Ano man siya kinala magantos diya sa Kamingawan sa sunod 38 years. Kay 2 years na.
They had already been in the wilderness 2 years at that point. Pero mibalik siya. Nahigugma gyapon nila, naggiya gyapon nila, nagantos gyapon nila. Pero lahos sa tanan iyang kasamo kung kalisod. Diha sa tanan iyang frustration and kagubot. Si Moses na usa ka dakong paglaom. Usa ka dakong raso nga magpadayon. Usa ka dakong butang nga gipangandoy niya sa umaabot. O kanamaw nga adlaw nga siya mag-lead sa tao sa Israel, mga tao sa Israel, sulod sa promised land. Kana ang pangandoy sa iyang kinabuhi. Kana gayud iyang gipangandoy, kana ang paglaom nga iyang gikuptan diha sa mga panahon sa kasamok ug pagsulay. Pohon-pohon makasulod ko sa Canaan land ug kining tanang nga kalisod mo, tapos na mo sulod na ta. Dayon usa ka adlaw naghimo siya sa usa lang kasayop. Dili na pulo, dili lima, usa. Ang Diyos nagsugo niya, istorya ka ngadto sa bato, ug siya nasuko ug naghampak sa bato. Ug tungod niya na nga usa lang sa atong hunahuna, gamay nga sayop. Tungod niya nga gamay nga sayop, ang Diyos nagdesisyon, Moses, dili ka makasulod sa promised land. God said, Moses, ikaw mangulo sa katawhan taman sa Jordan River. Tamang lang sa Jordan River. Pero dili ka mo labang uban kanila. Human sa 40 years, mamatay ka. Ang lain, ang mag-lead nila sulod sa promised land. Di ko maka-imagine sa kapaitan sa disappointment ni Moses. O kung ikaw mo basa sa Numbers ug Deuteronomy, makamatikod ka na si Moses naghuna-huna kabahin niya na kanunay. He didn't forget. He didn't say, oh, sige. No, it was on his mind and heart all the time. Human sa tanan, di ko makasalud. More than once, murag daghang panahon, nagdo siya sa Ginoo, naghangyo, Ginoo paliho. Tuguti lang ako mo salud. And more than once, nagpahinumdum siya sa katawhan sa Israel, kamo maong raso nga ang Diyos na suko nako. Go with me to Deuteronomy 3. We'll look at just one. Not mas daghan pa, pero lantaw na to usa lang. Sa una na nasamok ko kamay sa diyang si Moses nagbasol sa katawhan. Ang Ginoo nasuko nako tungod sa inyo ha. Ako ang raso nako nasayop tungod nasuko ko ninyo tungod sa inyong batasan. It used to bother me when I saw him do that. Dili na karon. I think he was much nicer than I would have been. Deuteronomy 3:23. Kunana, say amen? And I besought the Lord at that time, saying, O Lord, thou hast begun to show thy servant thy greatness and thy mighty hand. For what God is there in heaven or in earth that can do according to thy works and according to thy might? I pray thee. That word pray is hangyo. I pray thee. Let me go over and see the good land that is beyond Jordan, that goodly mountain and Lebanon. Say, ug ako mihangyo sa Ginoo niadtong panahon nga nagiingon og Ginoo nga Dios. Ikaw misugod sa pagpakita sa imong sulugoon. He said about himself, ako ang imong sulugoon. Sa pagpakita sa imong sulugoon, sa imong pagkadako, sa imong gamhanang kamot. Kay unsa nga Dios ang anaa diha sa langit o diha sa yuta nga makabuha sumala sa imong mga buha ug sumala sa imong gahom, ako naghangyo kanimo. Tuguti ako sa pagtabok ug pagtan-aw sa maayong yuta nga anaa unahan sa Jordan.
kanang maayo hong bukid ug Lebanon. O verse 26. But the Lord was wroth with me for your sakes. Apan ang Ginoo napungo kanako tungod kaninyo. But the Lord was wroth with me for your sakes, and would not hear me. And the Lord said unto me, Let it suffice thee. Speak no more unto me of this matter. Apan ang Ginoo napungo kanako tungod og kalang kaninyo, og dili maminaw kanako. Ug ang Ginoo miingon nganhi kanako, tuguti kini nga paigo na alang kanimo. Ayaw na pakigsulti nganhi kanako mahitungod ni ining butanga. Si Moses, Ginoo, palihog. Tuguti ko musulod, just bisan kadyot lang aron makakita ko. Dayon mamatay ra ko diha sa Canaan. And God said, Stop asking me that. Ayaw na hangywa ako niyana. Naghimo ko sa akong decision, dili ko mag-usog niyana, dili ka mo sulod. Let it suffice thee means be content with that. Ako musulti yung prangka sa sukat sa akong pagkabata. Sa diya nakadungog ko nini nga story sa Sunday school. Naglisod ko sa decision sa Ginoo. Para na ako, dili man patas. Is that the word? Patas. You ever have that feeling in this story? Murag, ang sala diri o ang pagsilot diri. Murag, nasubrahan sa pagsilot ang Diyos. But God is God and we are not. O wala tayo katungod na maghukom sa Ginoo diha sa mga decision. Pero dili ko maka-imagine sa kapaitan sa disappointment ni Moses. Everything he lived for 40 years, nakuha in one decision. Kalit lang ang tanan gilaon niya, nakuha na. But today I noticed something else. Dugay na naghuna-huna ko kabayan sa kaguol ni Moses niini, pero not today, gahapon, nagabasa ko sa Deuteronomy ug matikod ko sa lain disappointment. Diya sa kinabuhi, diya sa katapusan sa kinabuhi ni Moses. Sa unang verse ng atong gibasa, gani atong first text verse, si Moses hapit na mamatay. Most of Deuteronomy, the book of Deuteronomy is only about 1 month of time. Na 40 years diha sa wilderness, halos silang tanan nasa Numbers. Ang Deuteronomy 1 month ra. Dayon si Moses namatay. So pipila ka adlaw ra, hapit na siya mamatay. For 40 years, nagtugyan siya. Kaya tugyan siya sa iyang kaugalingon, yung tibok kinabuhi, gitugyan niya ngadto sa pagtudlo sa mga tao sa Israel, sa mga sugo sa Diyos, nga nangulo siya nila nga sa pagsunod sa Diyos. 40 years kanayang gibuhat. O karon hapit na siya mamatay, o ang Diyos musulti niya niini. Look at Deuteronomy 31:16. I can't imagine this. Dili ko maka-imagine niini. Deuteronomy 31 verse 16. Kunana, say amen? And the Lord said unto Moses, Behold, thou shalt sleep with thy fathers. Hapit na ka mamatay. And this people, what people? Ang mga tao nga gipangulo ni Moses. Ang mga tao nga giguma ni Moses. Ang mga tao nga, the people he has given his life to. And this people will rise up and go a-whoring after the gods of the strangers of the land, whither they go to be among them, and will forsake me. And break my covenant which I have made with them. Dili ko mo basa-basay pag-usab. Ang Diyos na giyon ni Moses, Moses, hapit na ka mamatay. And after you die, everything you have lived for is going to collapse.
human sa imong kamatayon ang tanan nga gihagoan nimo diha sa imong kinabuhi, ang tanan mahugno. Ang mga tao nga gigugma o giampuan nimo, ikaw nagtudlo nila sa pagsunod nako, naggiyat nila sa pagsunod nako. Kung mamatay na ka, sila mo biyat nako, musalik ug musalikway sa akong mga sugo. Maka-imagine kung mubot ko 70, 75, hapit na mamatay, ang Diyos musulti nako. Umansay mong kamatayon ng Tibok Church, mahimo ng uska praise and worship rock and roll CCM Church. Mubiyat sa Ginoo, dilit na magsowan. Can you imagine how I would feel? Kanang gisulti sa Ginoo nga ni Moses. O kananay tabo diha sa Book of Judges, dilit diha sa panahon ni Joshua, diha sa panahon sa Judges, ang tao nagbiyat sa Dios daghang panahon. I don't know what Moses was feeling at this point. Wala ko kabalo unsay gibati ni Moses nini nga panahon. Pero kabalo ko unsa akong pagbati kung ako ang nasa iyang dapit. Sakto ba? I know what I would be feeling. Here's what I would feel. Akong tibok kinabuhi na usik ra. Ang tanang akong gilaom nakuha na. Di na ko makasulod sa promised land. O ang mga tao nga akong gisulay nga tabangan, mo backslide sila kung wala na ko. I know what I would think. Unsay pulo sa akong kinabuhi? Nausik ang tanan. Walay paglaom sa umaabot o kung wala na ko, mawala ang tanan maayo nga akong gihimo. Dili pa ka mag-ingana? Kung ikaw nasa situation ni Moses, wouldn't you feel the same way? I think so. I want you to listen to me very, very carefully this morning. Paminaw na ko. I don't care how good of a Christian you are. Bisan unsa ang kalig-on sa mong Kristohanong kinabuhi, paminaw na ko. Murag moabot ang panahon sa mong kinabuhi. Di ini ka magbate nga ang tanan nga imong gilaon nakuha na gikan kanimo o ang tanan nimong gihaguan na usikra. That time will come. O kung kana nga panahon mo but sa imong kinabuhi, ang huno-huna mo sulod sa imong kasing-kasing, hunsay pulo sa akong kinabuhi, tere! Napakyas na ang tanan. Christian, you listen to me this morning. When that time comes, you remember this message. Kung kana na panahon mo abot, hinumdumi kinik ng mga verse nga ako mo pakita nimo. Go with me to 1 Corinthians chapter 4. We're gonna look at 1 Corinthians 4, then we're gonna go to Isaiah, then we're gonna go back to 1 Corinthians 4. Remember 1 Corinthians 4, verse 2, ngadto sa verse 4. Maybe 5. 5. But for now, 1 Corinthians chapter 4, verse 2. 1 Corinthians chapter 4, verse 2. Kunana, say amen. Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Dugang pa gikinahanglan sa mga piniyalan. We could also say, I would like to use require, just because we use require here in Visayan all the time. Na yung mga requirements. Unsa bang requirement sa Ginoo nga yang ibutang diya sa kinabuhi sa uska steward, uska piniyalan, uska sulugoon sa Dios. It is dugang pa gikinahanglan sa mga piniyalan nga ang uska tao makapalagan nga matinumanon. Notice very carefully, it does not say makaplagan na malamposon. Was that correct? God's requirement in life for His servants is not to be successful. It is to be faithful.
God's judgment of Christian success is not how much you got done, but were you faithful? Go with me to Isaiah 49. We'll come back to 1 Corinthians 4 in a minute. Go with me to Isaiah chapter 49. Tanaw kung gisulti sa Diyos kabahin ni Isaiah, sa dihang nagwali siya o walay tao na minaw. Si Isaiah na sa panahon nga na-discouraged yun siya, nag-feel siya ngayang kinabuhi wat na'y pulos kay walay tao mibalik sa Diyos. Nagwali siya, walay tao mibalik sa Diyos. Isaiah 49 verse 4. Kung na say amen? I'll give you another second. Isaiah 49 verse 4. Then I said, I have labored in vain. I have spent my strength for naught and in vain. Yet, surely my judgment is with the Lord, and my work with my God. Unya, ako miingon, ako mihago sa walay kapuslanan. Ako migasto sa akong kusog alang sa wala. I would change that word gasto to something like pahurot. Is pahurot use possible there? Gasto means hurot na. It doesn't mean korta gasto. When you spend something, it means wala na. I have spent, I'm going to read the gasto. Ako mi gasto sa akong kusog alang sa wala. Og sa kawang, alang sa kawang. Apan sa siguro. We could say apan bisan paniana. Sa siguro, sigurado na ang akong paghukam uban sa Ginoo o ang akong buha uban sa akong Diyos. What was Isaiah saying here? He's saying, nag-feel ko nga ako ka mapakyason. Na ang tanan paningkamot nako napakyas. But my judgment is with the Lord, meaning tugyan ko, mosalig ko sa paghukam sa akong kinabuhi. Ako mosalig niya na nga sa Ginoo. Do you know what he was saying? I feel like a failure, but God knows I've been faithful. Nagwali ko sumalat siyang sugo. I feel like a failure, but God knows I've been faithful. Ang Diyos kabalo nga faithful ko. Look at verse 5. I love verse 5. And now, saith the Lord that formed me. Isaiah says, let me tell you what God said to me. And now saith the Lord that formed me from the womb to be his servant, to bring Jacob again to him. Though Israel be not gathered, yet shall I be glorious in the eyes of the Lord, and my God shall be my strength. Ug karon nagingon ang Ginoo nga mihulma kanako gikan sa tagwangkan aron mahimo nga iyang sulugoon aron sa pagdala ni Jacob pag-usab ngadto kaniya. Nganuman ang Dios mimugna ni Isaiah aron sa pagdala ni Jacob mudala sa mga tao sa Israel balik sa Dios. Pero unsang nahitabo gyud? Bisan ang Israel dili matapok. Dili mo balik sa Dios. Apan ako mahimo nga mahimayaon diha sa mga mata sa Ginoo o ang akong Diyos mahimo nga akong kusog. See what he's saying here? God said to Isaiah, Isaiah, akong gitawag kanimo sa pagwali aron mo balik sa mga tao nga to nganhi kanako. Pero wala sila ni balik. Naggamit sila sa ilang free will, wala sila mibalik. Pero Isaiah paminaw, para sa ako, mahimayaong gihapon ka, para nako malamposon ka. Kay faithful ka diha sa akong tawag. Why did God consider Isaiah successful? Ang tao wala may balik, ang mga tao wala may balik sa Diyos. Pero faithful siya diha sa tawag sa Ginoo. Now let's go back to 1 Corinthians chapter 4 again.
We just read, it is required among stewards that a man be found what? Faithful. A man be found what? A man be found what? Faithful. 1 Corinthians, look with me at verse number 3. 1 Corinthians 4 verse 3. Si Paul ang nagsulat dito dito sa church sa Corinth na ay mga tao nga nagsaway ni Paul. So diba si dali tinuod nga apostle siya, dali sila naghukam og nagsaway ni Paul. Look at verse 3. But with me, it is a very small thing that I should be judged of you or of man's judgment. Yea, I judge not mine own self. Apan, kanako, alang kanako, that should be, apan alang kanako, usa ka gamay kaayo nga butang, nga ako gayud hukman ninyo. So he's saying, kung kamo maghukam nako, gamay ra na. Gamay ra na. It's not a big thing. Hukman ninyo o sa paghukam sa nga iya sa tao. Oo. Ako wala naghukom sa akong kaugalingon. May I say to you this morning, if you are being faithful, nga naman mabalaka ka kabayan sa hunahuna sa uban. Kung ang Diyos nalipay sa imong faithfulness, nga naman mabalaka ka kabayan sa hunahuna sa tao. That's what he said. Gamay ra na. Look at verse 3 again. Look at the end of it. Yea, I judge not mine own self, for I know nothing by myself. Yet am I not hereby justified, but he that judgeth me is the Lord. Oo, ako wala naghukom sa akong kaugalingon. Kay ako walay nahibaloan, pinaagi sa akong kaugalingon. Hinoon, ako wala gipakamatarong pinaagi ni ini, apan siya nga naghukom kanako mao ang Ginoo. Do you know what Paul's saying? Don't worry about judging yourself. Just be faithful. Oy, murag mapakyason ko sa akong kinuwi. Ayaw! And then he tells why in the next verse. Look at verse 5. I preached on verse 5 a long time ago, 2022. Look at verse 5. Therefore, judge nothing before the time. You know what he's saying? Na ay saktong panahon sa paghukam, and it's not here yet. Therefore, judge nothing before the time, including yourself, until the Lord come, who both will bring to light the hidden things of darkness and will make manifest the counsels of the heart, and then shall every man have praise of God. Kasi, busa, ayaw paghukom sa wala pa ang panahon, niyang tukmang panahon. Unsa ba ang tukmang panahon? Hangtod ang Ginoo moabot. Si Kristo mobalik makuha na to sa rapture. Kins mo dala nga to sa kahayag, minimubutyag siya, sa natago nga mga butang sa kangitngit o mopadayag sa mga laraw, sa mga kasing-kasing, ug unya ang matag tao makabaton og pagdayeg sa Dios. Unsa gisulti sa Dios ngadto ni Isaiah? He said, mahimayaon gyapon ka sa akong panan-aw. Every man shall have praise of God. Paul is saying this, dili ko mabalaka kabayan sa paghukom sa uban. Dili ko maghukom sa akong kaugalingon, kaya wala pa na-finish akong kinabuhi. Wala pa si Kristo mibalik, wala pa na-finish ang story. Listen what he's saying. Why does he say, wait until Jesus comes back? Because your story doesn't end when you die. Imong sugilanon, dili mo tapos kung mamatay ka. Ang imong sugilanon magpadayon diha sa kinabuhi sa tao nga gitabangan nimo. Was that clear? Christian, listen to me this morning. Usahay magbati nga ikaw uska mapakyason. Pero paminaw. Imong sugilanon wala pa natapos. Kini dali ang panahon nga maghukam, uy, akong kinabuhi wa na ipulos. It's the wrong time. Kaya wala pa na-finish ang story. Long after you die, your story will continue.
That's why the judgment seat of Christ is at the end. Aron makita na ang tanan resulta. The hidden things of darkness. Ang mga butang nga wala nasabtan na to. Ang mga resulta nga yun na matiktan na mo. Now, with that background, let's go back to Deuteronomy and the life of Moses. Deuteronomy 34. I didn't tell you that. I'm sorry. Deuteronomy 34. Makita na to ang katapusan gayud sa kinabuhi ni Moses. Deuteronomy 34 verse 5. Kung nana, say amen. So Moses, the servant of the Lord, died there in the land of Moab. Wa gyud siya nagsulod sa Canaan, according to the word of the Lord. Mao nga si Moses ang sulugoon sa Ginoo namatay dito sa yuta sa Moab, sumala sa pulong sa Ginoo. Now please skip down to me with verse 8. We're going to look at verse 8, 9, and 10. I'm saying today, ang imong sugilan o wala pa natapos, ayaw paghukom karon. Look at verse 8. Namatay na si Moses in verse 8. And the children of Israel wept for Moses in the plains of Moab 30 days. So the days of weeping and mourning for Moses were ended. Ug ang mga anak ni Israel nihilak alang ni Moses. Listen to me very, very carefully this morning. As you're tempted to judge your life, listen to me very carefully. Number one, you don't know how much people love you. Kung nagkinabuhi ka nga faithful, nagsunod sa Ginoo o nagtabang sa uban, kini ang simple nga kamatuoran. Basta lang buhi ka, wala ka kabalo sa kadako sa gugma sa tao alang nimo. It's a sad truth, guol nga kamatuoran pero dili malimod. Most people don't show how much they love and appreciate you until you're dead. Kana ang sad nga kamatuoran, pero kamatuoran gyapon. Many times na itaw na igumag yun nimo, listen, but they don't tell you very often. Listen to me. Stop judging your life before the time. Wala ka kabalo sa kadako sa tao nga kadako sa gugma sa tao alang nimo. Look at verse 8. Verse 9. Look at verse 9. And Joshua the son of Nun was full of the spirit of wisdom, for Moses had laid his hands upon him, and the children of Israel hearkened unto him, and did as the Lord commanded Moses. Og si Joshua, ang lalaki na anak ni Nun, napuno sa espiritu sa kaalam. He was filled with the Spirit. Kay si Moses, mipandong sa iyang mga kamot nganha kaniya, og ang mga anak ni Israel, naminaw ngadto kaniya, og mibuha ingon sa gisugo sa Ginoo ngadto ni Moses. May I say this morning, si Moses dili us ka mapakyason. Siya man ang nag-train ni Joshua. If you have one Joshua, one person who faithfully serves God after you're gone, imong kinabuhi wala na usik. Are you listening to me today? We spend too much time looking at the people who leave God and not enough time looking at the Joshuas. And I said we because that's me. Maglusod ko niya na. Mag-focus, kung kasing-kasing tintala nga mag-focus sa mga tao nagbiya, imbis sa mga tao nga nagpabilin. But look at the next verse, kaya kinang pinakimportante. Tanawang verse 10. Dari sa verse 10, kini dali ang pulong ni Moses kabayan sa iyang kaugalingon. Kini ang pulong sa Diyos, mahitungod sa kinabuhi ni Moses. This is God's testimony of Moses. And he told Moses to write it. And there arose not a prophet
since in Israel like unto Moses, whom the Lord knew face to face. O walay mitungha nga uska propeta sukad sa Israel. Sukad sa Israel? Oh, wala mitungha. I don't know how to translate that. Sorry. Sa Israel, sama nga ni Moses, kang kinsa ang Ginoo nakaila nawong sa nawong. Truth Baptist Church, look at me this morning. When your life is over, the only thing that really matters is, what does God say about you? Kana lang ang importante sa katapusan. Unsa man ang isulti sa Ginoo, kana ang paghukam nga importante. I've told the story before, I'll tell it again. Sa diyang nag-graduate ko, ikan sa Bible school, medyo ulawon ko sa Bible school, dali daghan ko higala, na small group of friends. Nag-graduate ko man sa 4 years, and dako kayo ang graduation, nalimot ko pila ka students, 100, 200 students, dali dako kang para sa DEP, if you compare it to DepEd, but dako para sa Bible school. Murag 1 or 200 kabuok na, basing labaw pa, di ba? Murag labaw pa, maybe 300, nalimot ko. So, ako usa sa daghan. And syempre, nag-practice me, naghimo mi sa tanan mga preparation, ay cap, o gown, o tanan ni Ana, o niabot ang adlaw sa graduation. And I was about halfway through the crowd, naghula ko sa akong panahon, and dayon niabot ang saktong panahon, nagbarog ko ban sa akong road, just like you do here in graduations, and I walked over, and taas kayo ang ilang platform dito sa First Baptist Church, murag 10 or 12 steps man, taas kayo ang platform, kay 7,500 seats dito. And naghula ko sa akong panahon, and then nagsaka ko sa tunga, sa steps, and then niabot ko sa top, ug ako ang sunod nga tawgon. And sila nagbasa, Michael Allen Morrissey. Ug sa diya nagsugod ko naglakaw. Seryoso, na-surprise ako na naay dako nga cheer. Walay joke. I didn't know I had that many friends. Na-surprise ako sa kadaghang sa tingog. Wow! Wala ko nag-expect. But I'll be very, very honest. Usa lang katingog na importante para nako. Nakadungog ko sa tingog sa akong papa. Attaboy, Mike! Kana expression sa English, good job, mayo kayo. Attaboy, Mike! Ako magprangka ninyo, ako'y pagkikabahin sa tanan lain. Kaya akong papa, nalipay ka na ako. You listen to me. Pohon-pohon, maubot ka sa langit, mo tindog ka ato pangan ni Jesus. Kung niya nga adlaw, wala na kay paki, kabahin sa huno-huno sa ubad. Ganon ra ka, makadungo sa pulong ni Kristo. Maayong pagkabuha. Akong matinumangon na sulugoon. Kanarang importante. Truth Baptist Church, listen to me today. There are gonna be times where you feel like nawala ang tanan, nakuha akong gila, ang tanan nga akong gilaon. Ang tanan nga akong gihaguan, nawala po. Once I pulo sa akong kinabuhi, you listen to me. Judge nothing before the time. Your story is not over yet. Imong sugilanon wala pa natapos. Just be faithful. Just be faithful. Tugote ang Diyos maghukam sa imong kinabuhi. When every head bowed, every eye closed.